Dito sa kalapit dito guys na hindi siya kayo na siya binailan. Sa ni before katong gagmay pa may na may balay ta before sa akong nanay dinhi nga park, and then kinisan siya guys okay. I'm sure dili ta na ka-relate ani niya kini siya gitawag og malako pa mura sad siya fruits ni siya guys nga mukuan kani og mahinog ni siya kay violet ang color niya lami kay siya as in igimo siyang kanon bukon kay na siya liso sa sulod. Oh ha, itong ikiton ha. Ito ang iyang liso. Itong pero kana siya mahimo ni siyang kana sa kilid niya kay kini. Kay mahimo ni siyang violet if mahinog na siya. Lami siya kanon. Kani daghan mamungingin ni siya. Mangita ko na diri. Kung naanay nangahinog diri. Tara, na-best sample guys. Kini violet na siya. Pwede na siya kanon.
Di ka ma.